Jimmy. Unsa man na ni Jimmy? Lakaw ra ba ko karon ha? Ate. Kuan ni dire ikaw ang hugas kag kuan diha plato mangahoy ka. Unya na ikaw Grace, pagila diri sa balay ha kay nakoy lakaw ron. Unya pa kong hapon muli. Lakaw ra ko ron. Tiwasan ni dire. Sa ka mo tuma. Nakoy, basta nakoy lakaw importante, tiwasan ni kuan rehin luod. Jimmy. Mangahoy man kano? Ayaw sa pangahoy yung wala si Ron. Ano man? Ayaw biyain ni mong manghud ng babae diri kay siya ra isa diri babae ha? Sige ma. Ayaw pangahoy basta wala imong So, kuan diri kay ayaw biyain ni mong manghud. Ting balay ha, iluin niyo Grace ha, kaya niya pa kung hapon mo uli ha. Lakaw sa ko. Uy, mga. What? Lakaw sa ko. Kay Ano ka? nakoy meeting lagi karon. Niya pa kung hapon. Lutas ako ni. Ay nari mong anak ko, nakoy nakaba nagdali ko unsa na orasa ron. Lutas ako ba? Kay kapoy kay ba? Ay unya na lang inig uli na ko unyang hapon. Asa man day ka? Unsa man nga? Nakoy lakaw ba? Ate manay mong Papa Grace, kapiha Grace. Luto na, mulakaw sa ko ba? Kaya nagdali ko na ako, namin lakaw ron ba? Hinadong may, gano'n lang sa kabakay na ako'y lakaw. Kaya mo, nako'y, basta namin lakaw ko, importante kayo, niya pa kung hapon muli, ang balay diri ang mga bata, ayaw, biyay na. Grace, mulakaw sa kuha ko, sige ma, maturo ko dong, sige na dong, dito, bahuwi sa dito, kay, Ay, unsa yung oras na muli? hapon palagi, mga alas 5 paguro, paglungag na lang mo daan diri niya, kay magdala kong sudan niya, nigulin ako. Luta ko niya ni Gulina. Unya na lagi, sige na mga to, sige. sige ma, amping ma. Manghod ni mo ayog, biyahe na diri gula ni ma. Sige na ma. Anong giluto ulit mo niya, Jimmy? Pan, ko ma para period na to ba? Tayo, nalunga ko period to. Luha na, Grace. Man is ron. Apo tilakaw man to naman kay isundo pa. Bakler mo gayna. Sayo man ito nilakaw pod. Ma. Asa man wain lakaw ay? Asa niya to? Ki baba pa nakay giadto lasing do mo ulit. Baday sa naglinong abi kay mangahoy sa ko gisugok mama pa. Baday sa ano? Sa man ka no. Kano na mangahoy sa ko gisugok mama. Ron, Pa, sagot. Ano ka gikan? diyan ko sa baryo ba? Isa ba? Mama ni mo niya pa daw hapon muli. Ano man? Jimmy. Lakaw ko to man kay mangahoy daw. Ato sa sangkol nonoy ni mo, be. Unsa may ingon dito? Hindi nga, sabay mi niyang gabi, wato mi sa kwan. Kuha mi atong kabayo. Paton ako sa dire. Asa may kwan ni mo? Nakaikwata dia wala? Wag yun ay. Hindi ka na kwan. Adto na lag kwan, mansalan pod. Laag dito. Ay sabag taga kagkwarta. Na dito sa bag, nada dito sa bag. Kuha Kuha ko dito. Na ditong Maro ka sa kalibo dito. Adtong 1,000. Okay, ato sa ko. Ay saba. Nya na uling hapon. Oh. Pero di kan suguan dere. Ha? Nya, Sige. ato sa ko. Sige, sige. Luto na nga. Paano sa ka? Di ba luto na ba na? Wala pa. Ano lagi ka dito? Tanaw ko nagluto na nga. Pa, ano po? Pa, ano ba? Lutas ako ni sakit kaya kulikot. Ano ito pa oy? Hilutak ko ba? Ay, lagi ko ba? Ano ka? Ha? Lutong ko ni mo dili. Oh, ha? Ya, isa na dia. Ako haplas dito. Dali ba pagdali? Oo nga na. Tarong nga ba?
Tarong na ba? Tarong na. Samang ka nga. Sama ng pagkawa may. Dahil ba? Suplada kayo. Yun sa na nimo. Suplada kayo. Ano suplada man? Yun sa manila nimo. Ano naghilak man na? Wala pa ko daon sa magpahilot ra ko ba? Unya. Di ba naingon ka nga hilot ako? Di naman mahilot. Ingon gani ko ako ra karon ninigulin ako. Mga bata diri gisugo na kog kuan. Nangahoy. Si Ronron, ningon man ko nga dili biyani ang mga hudirig mo nakaw si Jimmy. Ano asa sa Ronron? Wala ka balo. Wala ra galit. Tinarong man yan naghilak man ang bata diha. Mahilot ra ko na. Pahilot sa mong mata. Ay, ano naghilak man ang tao mo na ron? Ikaw, Grace. Nasaan ka? Grace, may alisa. Alisa, dali. Alisa, dali ba? Dali na yun. Nasaan ka? Nasaan ka? Bawas grabe. Nasaan ka? Nasaan ka? Ano naghilak ka? Yun sa ni mo ning bata. Ay sig pasagad na. Magkaako kasi mong nagsaliga kay dili na imo tinuod nga anak imong hilapan unsang klase kang amahan. Pasagad ba? Ay pasagad. Wala na Si dito. pasagad mag-inana din ang bata. Ha, wa man kay mura man kag kuan nga pagkaamahan. Nagsaliga kay dili na imo ang tinuod nga anak imong inanaw imong pag Pahilot ra ko. unsay pahilot? Ngano mo para unsay kuanon? Mura man kag kuan daw ni mga kabalo mo respeto. Bata, unsa ba wala mo nagyangkon nga imuha, nagsaliga kay dili na imuha imong inanaon. Mura kay kuan ha. Hadi bik. Hadi. Kung na nakasala. Hilot ko ba? Hilot ko. Ay, sige, hilot ya. Bala ka ra. Hilot ko ba? Ay, Grace. Di na mo muyo dahil layas na rin balayan ni. Pagtindog na